Sa Santa Cruz sa amo mga kaaway, bawion mo kami o Diyos namo, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak nga Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga Birhen. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga namamatay. Ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa walay kinabuhing, walay katapusan. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tao matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kani, labi sa nga tanan. Busa nagabasol ako sa bugos kong kasing-kasing, nga dili na makasala og usab, ug likayan ko ang mga kagayunan sa pagpakasala. Nagakumpisal ako ug nagatugyan sa penitensya nga gisugo mo kanako. Ihalad ko man kanimo ang akong kinabuhi ug kabudlayan nga tanan, nga ikabayad ko sa akong mga sala. Ug milawom ako sa imong Diyos nun nga kaayo nga walay katapusan. Pasayloon mo ako sa imong santos nga grasya. Nagparadayon sa pagtuman sa mga maayong buhat, kutob sa ikamatay ko. Amen. Panghilaba. Ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil. Initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among kasalabutan. Ug pagadisigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadjion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit o pagkamatay, uban sa mga mapait nga kasakit sa imong santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon mo kami sa Dios nun nga mong kaambong nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Ama namong anak sa mga langit, pagdaygon mo ngalan, mabot ka namong mong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kadamano sa matag adlaw, ihatag ka na ako karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, nunualo sa takas kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayen tanan. Bulahan man sa malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria sa Diyos, ikaw po makasala kang sa oras ng mga Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayen tanan, bulahan man sa malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, na sa Diyos, ikaw po ako yung kasala kang sa oras ng mga Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayen tanan, bulahan man malbungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, na sa Diyos, ikaw po ako yung kasala kang sa oras ng mga Himaya sa manog sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. Maluloy ang yamot nga Jesus, tanawa sa imong mga mata, ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binyunyagan nga namatay ka, tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa cross. Amen. O Jesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huwato, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa pagpas-an mo sa cross sa dalan sa kapaitan, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubok kanimo sa mga tampalasan, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. O Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gagayan sa dugo ug tubig, Kaluan mo mga kalag sa purgatorio. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon hangtod sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, sayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na katong nakinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang.
Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata, ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka, tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa weto. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga pantampalasan. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil nga mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga gigayan sa dugo ug tubig. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon tungkol sa mga katuigan ng tanan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dada kanang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na kadtong kinahanglan pag-ay sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata, ang mga kalag sa purgatorio, sa mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni anong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa weto. Kaluoy mo Ginoong kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoy mo Ginoong kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoy mo Ginoong kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa tubo ug tubig. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon tungod sa mga katuigan nga wali katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dadaan ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilab na kadtong kinahanglan pag-ay sa imong kaluoy ug panahon. Maluloy-on yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay bisakat ka sa krus. Amen. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa weto. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunog. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga giglarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos ug nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga agayan sa dugo ug tubig. Kaluoy mo mga kalag sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, mayon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga wali katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilaw na katong kinahanglan pag-ay sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang mga kalag sa purgatorio sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Amen.
O Hesus ko, tungod niya atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa hueto. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa mga maidlot nga tunok. Kaluoyan mo Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa mga bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil o mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangka o nga giagayan sa dugong tubig. Kaluoyan mo ang mga kalak sa purgatorio. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga tuigan muli katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dadaang tanang mga kalag sa purgatorio mato sa langit. Hilabi na katong nagkinahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Paghalad. Matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus. Nangamuyo kami kanimo, nga tungod sa imong mapait uyamot nga mga kasakit. Luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila o papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Ginoo Kaluoyan mo sila. Hesus Kristo. Kaluoyan mo sila. Ginoo Kaluoyan mo Hesus sila. Kristo. Patalinhugan mo Diyos sila. nga mahan sa langit. Kaluoyan mo sila. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Kaluoyan mo sila. Diyos nga Espiritu Santo. Kaluoyan mo sila. Santos iyamot nga tininidalo sa ka Kaluoyan Diyos. mo sila. Santa Maria. Igampo mo sila. Santa nga inahan sa Diyos. Igampo mo sila. Santa nga Birhen sa mga Birhenes. Igampo mo sila. Inahan sa Hesus Kristo. Igampo mo Inahan sila. sa grasya sa Diyos. Igampo mo Inahan sila. sa nga putli o yamot. Igampo mo Inahan sila. nga ulay kaayo. Igampo mo Inahan sila. nga wala hilabti. Igampo mo sila. Inahan nga walay sala. Igampo mo Inahan sila. nga mahigugmaon. Igampo mo Inahan sila. nga katingalahan. Igampo mo Inahan sa sila. maayong tambang. Igampo mo Inahan sila. sa magbubuhat sa Igampo mo kalibutan. sila. Inahan sa manunubos. Igampo mo Birhen nga sila. buutan o yamot. Igampo mo Birhen nga sila. takos daigon. Igampo Birhen mo nga sila. makagagahong. Igampo mo Birhen nga sila. maluluyon. Igampo mo Birhen sila. nga maligon. Igampo mo Salamin sila. sa katarungan. Igampo mo Lingkuranan sa kaalam. sila. Igampo mo Hingtungdan sila. sa among kalipay. Igampo mo Baso sila. nga espirituhanon. Igampo mo Baso sila. nga halangdon. Igampo mo Baso sila. sa pagkadibutos nga masaulogon. Igampo mo Prusa sila. nga mistika. Igampo mo Turi sila. ni David. Igampo mo Turi sila. nga tipusa. Igampo mo Balay sila. nga bulawan. Igampo mo Arka sila. sa arkan. Igampo mo sila. Pultahan sa langit. Igampo mo Bituon sila. sa kabuntagon. Igampo mo Kalipay sila. sa mga nanagsubo. Igampo mo Mananabang sila. sa mga Kristiyanos. Igampo mo Rayna sila. sa mga angheles. Igampo Rayna mo sa sila. mga patriarkas. Igampo mo Rayna sila. sa mga propetas. Igampo mo Rayna sila. sa mga apostoles. Igampo mo Rayna sila. sa mga martires. Igampo Rayna mo sa sila. mga Igampo confessores. mo sila. Rayna sa mga birhenes. Igampo mo Rayna sa sila. mga santos nga tanan. Igampo mo Rayna sila. nga gipanamkon sa walay buling nga sala nga Igampo mo panulondon. sila. Rayna sa mga sagrados o yamot nga rosaryo. Igampo mo sila. Rayna sa kalinaw. Igampo mo sila. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kasaluhan sila Ginoo sa ilang mga sala. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Padalimhugin Ginoo ang among mga pag-ampo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy sila Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Diyos, aron dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa tanang mga katalagman, o birhen sa gihapon nga mahigugmaon o bulahan. Igampo mo kami, santa nga inahan sa Diyos, Aron mahimo kami takos sa pagdaan sa mga saat sa atong Ginoong Hesus Kristo. Magampo kita. Nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, aron kun patay na sila sa kalibutan. Tungod sa kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga salang ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis. Ikaw ang gilauman ang maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo nga hininghing lang mga anak ni iba. Nagapanghubaw kami, nagaagulo, nagabako din hinining walong nga luhaan. Dan among magalampo, ilingin mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Kung tapos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Hesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghup, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami santa ina sa Diyos, aron mahimo kami takos sa pagdangat sa mga saat sa atong Ginoong Hesus Kristo. Amen.
Tungod sa timaan sa Santo Cruz sa amo mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matam isuyamot nga Hesus nga giransang kaniya ng krus. Ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanamo ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon ug makaluluoy nga makasasala tungod sa imong santos uyamot nga pagpasakit. Tan-awa sa akong kalag, sa mga mata nga mahinuklugon, ag ang tanang mga kalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit nga kapaitan sa imong Dios non nga inahan nga maluluyon ug dalampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ni adtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya nga gisaad mo kanila nga papalulayan. Amen. Orasyon sa ikapito ka adlaw. Kung tungod sa kauhaw mo Ginoo sa salbasyon sa mga kalag, maangkon paunta nako ang akong salbasyon. Ay manunubos ko, unsa unta ang pag-angkon ko sa mga virtudes, ingon sa ako mga bisyo ug mga sala karon, ingon nga ani lamang kanako ang mga bisyo ug mga sala. Giangkon mo lamang ang kapaitan ug dili kabuot sa kalipay tungod sa labihan nga paglapas sa akong bakba ug walay paghawid sa akong dila. Ibutang mo maayo nga Hesus, ibutang mo ang paghilom nga maambong sa imong masulubon nga inahan. Nga wala gayud bukang iya mga ngabil, naganto siya sa usa ka walay katapusan nga kasakit. Pag nga na ang kauhaw nga dako sa mga kalag sa purgatorio, kauhaw sa pakikita kanimo, paghari uban kanimo sa wala nay katapusan. Amen. Magampo kita, o maluluyon nga Hesus, hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila Ginoo sa mga kagulo kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulubon nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo Diyos ko ang among mga pag-ampo, mga pagpinitensya o pagpanghupaw uban sa mga usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kining among mga pag-ampo. Tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo moadto na aron pagkuha sa mga kalag sa kangitngitan sa kasubo ug mga kasagit ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio Estradelio ay tao nga manggiluyoan ug among gilauman. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ay miagi na kami ni anang walong nga luhaan, ning tabang kami sa uban ug kanamo walay mo tabang. Dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud mapagngan kay gihuyop kanunay sa Dios noon nga kinaadman. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ang mga salang jutay amo nga gipasipadan sa walay pagtagam gayod nga ingon nga batasan. Nahimo kaming takos ning amo nga puloy-anon. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ang 5 kabalatian nga dayan sa lawas ug gigamit sa tao sa iyang kasalanan. Gisakit ug dako din hibalo sa kalipayan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ang labing dakong pag-antos ni ining pagkabutanga, dili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga imong gikahidlawan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Kalimot nga walay ingon ug ang mga kaubanan nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan sa wala nila pagpamalandong sa ilang katigulangan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ang kaluoy nga buhat mo'y among gikinahanglan sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran, walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Pulong man ni Hesukristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon ug sa tagsa ray gilaktan nan kaluoy kami gininyo kaysa Dios kamo babaslan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulah mabaslan. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Ay tao nga manggiluyon ug among gilauman. Salamat magpuyon ini kami panabangan. Iyang nadungog ang tingog nga nagkanayon, bulahan ang namatay uban sa Ginoo. Maghalad kita og usa ka amahan. Usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya atong ihalad sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo ug sa tanang santos ug santas nga kalangitan. Ama namo nga anak sa malangit, pagdayon imong ngalan, mabot ka namo ang gingharian, matuman imong pagbuti ni Hesus tamin sa langit. Ang kanan ng sa taglaw yata kamo kang law, pasaylo sa mga sa mga sala. Pasaylo ka sa kasalanan mo, dili dito ka sa paglaw mo, alas ka sa kadautan.
Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan mo sa bungas niya ng mga sisos. Santa Maria, ka sa Diyos, ilampo kami mga kasala karon sa oras ng kamatayan. Amen. Himaya sa mahanok sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katapos ng tiyogan nga tanan namin. Maghalad kita og usa ka amahan mo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya. Atong ihalad sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga wala na naghandom, ug alang usab sa mga kalag nga ato karon giampo nga ug gipahinumduman. Ginoo, pinaagi sa imong gugma ug kaluoy among itugyan ang ilang mga kalag, hinaot unta amahan nga maangkon nila ang kinabuhing walay katapusan. Ama namong anak sa mga langit, pagdaygon imong ngalan, mabut ka namong imong harian, matuman imong pagbuot ani sa tamang sa langit. Maglaon sa paglaw ihata ka naman ng lawa, pasalaw kami sa mga sala. Ingon ang pasalaw kami sa kasalaw ka naman, ilang matugyan sa binuhin mo araw sa kasulatan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos nga naa kanimo, bulahan ikaw sa mga bayan tanan. Bulahan mo sa mahal mo nga sa tiyan mga sisos. Santa Maria, ka sa Diyos, ihabol mo kami makasala ka sa oras ng kamatayan. Amen. Himaya sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Magampo kita. Ginoo kong Diyos, dawatang among mga pangamuyo. Ihalad namo alang sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Ilabi na ang mga kalag sa among mga mahal sa kinabuhi. Kaluyan mo sila o kami man usab tungod sa pagpahinumdom sa pagpasakit o pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Pahulay nga dayon ug ihatag kanila Ginoo kag ang imong kahayag madan punta kanila hangtod sa kanturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo, ug ang kahayag naway pagkapalo magdan-ag kaniya. Angay alam kanimo ang himno o Diyos dito sa Sion, ang katumanan sa panaan kanimo dito sa Jerusalem. Pamatia ang among pagampo kanimo ang tanang tawo modago. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo, ug ang kahayag naway pagkapalong magdan-ag kaniya. Ave Maria Purísima, Sin pecado concebido. Ave Maria Purísima, Sin pecado concebido. sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.